lunchtime, mga unta. So, we are here at Jollibee. Sunday. Ngaon, gutom na. We have here also spaghetti. Kamay ta. Lamit magkita mo. Akong i-treat akong self. Mga ka-good vibes. Solo lang takaron. May nang solo guys, pero may sample. Ngaon. Hello guys! Hello mga ka-good vibes. So after na to mag-lunch no, tunggain na. Karon mag-eat na pud tag mango. Lami kay siya guys. Hinog kaayo. Lami good siya. So sige ra yung tagkaon aning adlaw ron. Mga ka-good vibes. Yummy! Guys, say hi to my channel! Mga unta din nyo diha. Nangaon po na sila din ha. Guys. So, ilamig kayo ang mango. I did not so daw. I did not buy this one. This is just a given. Daw. Given. So, walang uban, nag-holiday. Kami ni mga ka-good vibes, still on duty gihapon. May siya. Road to 200 subscribers na po tayo. Salamat po. Maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nag-subscribe. Ingat po tayo lahat. Thank you for watching. Bye-bye.